Ako si Stone ginaingon. Huwag yun ta ko ituyo nga magluib sa akong asawa. Apan nadalang gyud ko sa tentasyon. Naigo gyud ko sa panultihon nga nadakin as sa dangog nga kalibutan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Busog na ko day. Drive na kong taxi day ha. Sakto na rong igawas day kay daghan na rong pasayro kay sayo pa man. Ay, sige dong. Sorry dong ha. Huwag ka makakuan gabi kay niya pa mong na. Ay, huwag pa manutin ako Okay ra day. Makapaabot ako, ha? Ako tang manihuon ng imo aron makagawas ang imong gana pero dili makaganahan sa akong kamot ug bakbak. Di ko ganahan na eh. Aw, ganahan ba ako? Pero gusto gyud ko nga anak pabuton sa imong kuan ng ako ba. Antos lang dong. Basig sa sunod adlaw mo tin-aw na ni. Duha na kapasahero na ako nga managtrato nga pulos minyo nga nagpahatod sa motel. Mga taong mga makasasa. Paita. Pero ako adagi ko aday. Digi kong pariyasan na nila. Oh, uy, ala, babae. Babae man nga gigukod sa usa ka lalaki. Uy, nagilak pag yung babae. Taxi! Taxi! Wala, iya kong gipara. Day! Uy. Ulit lang! Magsultiyo na ta! Masabdo na kastan ng ganun nabuha ko gini! Kung natay ang pa nagsultihan pa, natapos na ang tanang-talin na ito, di ba? Uy, Day! Pag-uban mo ito si mong kabit sa impyerno! Naku, kabit. Nasakpan dito nga niyang yung bana nga nagduwa og. Ta si driver, larga na kuno! Pagdali ba? Larga na! Oo, ma'am. Ayop siya. Gabaan na siya niya gibuhat ako. Ayop. Ma'am. Asa man tayo ni ma'am, ha? Sa Guadalupe, taxi driver. Okay, ma'am. Salamat ha, taxi driver. Og sorry ganina nga nasingkahan ta ka. Okay ra to, ma'am, nakasabot ra ko. Ayaw lang una paglarga, bi. Masakay lang ko ni magbalik. Kuhaon ko akong anak kagamay pa kay akong ihatod sa bahay sa akong mama. Ayaw na lang paggamit og meter. Pakyawon talaga. Ako'y bahala ni mo, okay? Okay. Okay, ma'am. Kaya ta kay manaog ko. Oh. Paabot ako ha. Okay, ma'am. Uy. Mo nilang bay? Kadako sa baya. Dunay nindot nga auto nga nasa garage. Oh, ngano mo man siya magdaog auto ganiya? Tiyang iyang nasakpan iyang bana. Uban sa iyang kabit. Ano mo sakay pa man siya balik ining akong taxi? Nga doon naman siya auto di eh. Naglibog ko yun nila. Oh, nanay. Naimiabli sa gate usa ka hamtong nga babay. Iyat tingalin ng katabang. Paabutan ko niya din eh. Sige na, nak. Sakay na sa backseat. Oh, mami! Sige, diha lang ka ha. Kay Aricos front seat ha. Oh, ma'am! Manang Malta, muabot ka di ang salbahis kong bana. Ing na nga buwag na mi. Ug palayasa siya. Ing na nga ipagawas ng iyang auto sa garahe ha. Kay kuhaon kong akong auto nga tuas ilang mama. Ug anha ko dadas akong bay. Oo, ma'am. Larga na ta, ma'am? Oh, larga na taxi driver. Okay. Asa mo tayo ni mama? Sa labangon. Ug human ko katod sa kong anak. Ayaw sa glakaw. May tuyo pa ko nga lain nimo. Ha? May lain pa kang tuyo na ko, ma'am? Unsa man na, ma'am? Ha? Unsa? Basta may pabuhat pa ko nimo. Ayaw ka balaka. Suhulan ta ka sa husto. Di ka maalkansi. Kung ari ka magserbisyo na ko karong adlaw ining imong pag-drive.
Oh, sige, sige. Ikaw ang bahala, ma'am. Pagkagwapa yun ng bayana, eh. Lami pa kay glawas. Niya umot pa yun. Ganong nagluig na niya yung bana nga kalami yun bayana. Mau ba? Magpatudlo day ka na kong drive? Oh, di ko makamao mo drive. Mao nga, dini ko lang gipa-parking sa garahe ni mama nga akong auto. Ug ikaw ang gusto na kong mutudlo na ko pag-drive. Kisa ka ito nga ni mo? Ako day si Ariana. Ikaw, kisa nga ni mo? Istong, ma'am. Istong akong pangan. Kamao na gid ko mo drive. Dali raman di ay. Oh, believe ko ni ma'am da. Dali raman ka nakaton. Pero anong wa man dayon ka nagpatudlo pag drive, ma'am? Dugay na unta ka nakaton, ma'am. Wala ko magpatudlo. Kay gusto ko nga ang salbahis kong bana ang amutudlo nako. Apan ang animal, ikiringking da iglaing babay. Wa pa kuno haydad ang iyang auto, nagtaksi. Nagtuo tingalin siya nga wala ko siya masundi. Sakpan gyud nako siya nga nagpatong og laing babay. Ganong nangabit man sad siya, ma'am, eh. Nga guwapa man unta ka. O mura og guwapa man ka mabunog sa tan-aw nako. Uy. Ma'am, nga nung gipahunong maguni maning auto. Abi mo istong. Gaan kay kung buot nimo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ulitaw pa ka? Ha? Istong? Ma'am. Unsa? Ikaw na nang natabo. Buong nga nagabian ka sa pagpauli. Opa, nakagusto sa kun Ma'am Ariana ko, eh. Ug sa diyang ako siyang gisultian na may asawa nako. Lingon siya nga ganahan gyapon sa nako bisan og doon na ako'y asawa. Oy, dong. Ayaw tawag pa sa tentasyon, ha? Ayaw itaw, nak. Buutan ba yung imo asawa? Sabi niyo pa, no? Lami, arababayaan na pa. Lami kayo, eh. Klaro kayo nga, busok kayo ubus. Bus o kugubos? Oo, kay nag-ilis man siya og fitting nga shirt. Unya, tubang siya nako. Busok ka kayo. Bugdo pa kayo. Ug ang duha ka boobs niya, tuskig pa kayo. Nak. Ayaw gyud, ha? Ha? Unsay ayaw yun pa? Ayaw gyud pasakop si mo asawa kung magmangabit ka. Ha? Unsay ngan, imong gipataw o imong gitawagan ang taxi driver nga imong nagustuhan, ha? Imong gipaanhi din sa inyo. O gaw. Pura man akong bana, nilayas naman. Busa panahon na nga mangita ko og laing lalaki. Ug si istong gaw. Siya ako nagustuhan. Kay bus o kay dughan. Sakto sa barog. Unya bakal kay katubangan, di ba? Wow. Oo, kanang bagal gyud ba importante day, ha? Pero gaw, oy ni manam ahak ay yes, ha? Probida, no? Pagitan laglain, oy, kanang litaw. Dili, uy, si istong akong gusto. Si istong gyud gaw, Tony. Uy, lagaw. Probida, no? May taksing may hodong tungod sa gate sa inyong bahay, ay. Iya na ni, excited ako. Niya na si istong. Oh, nagkubo ka sa tanan ni mo sapot. Oh, wow. Lami, ani mo lawas mo, eh. Puti kayo mong boobs. Huwag kang imong... imong ubos. Puta ko baka na, mamay. Dali na sa kama. Sa ba may kita ka na mo diha? Maglaway ra ka. Lipaya ko. Tapaw ako sa sex. Ining kapi una, istong. Yan ako ni gusto ko. Abda na ako. Sige pa gusto ko. Ungarap pa yung ubos. Gusto. Lami. Gusto. Kabayo lagi nga. Piso sa kayo. Iso kayo. Piso na kayo. Na kayo. Gusto.
Ako, Mariana. Nabitas ang ako'y nahinay. Uy, Sorry mo. Ikaw na. Lami na kayo mo. Ikaw na ginagipuli na sa bana. Promise, buwagin yung asawa, ha? Buwagi, ha? Askang lami ni Mama Mariana, oy. Lami pa sa kong asawa, pero wagin ako buwaging akong asawa, oy. Nisugot naman sad si Mama Mariana nga magkita-kita lang ni. Nadakin asgid taon ko sa pagpakasa. Bahala na lang. Lami pa sa si Mama Mariana. Bakit kasama ang kaagi ni Istong dinining tulumanon? What's the style? Bahala na lang i-style.